may adlaw kanyo tanong once again. Nagya pa rin yung alagad sa kanginan to phone pa. Beryl Morales. O sa akong partner sa si One Day Tayad. Kumusta ka mo tanong nagpamati karon Kabisayan ng Mindanao, no? Asap kita, always say a prayer. Doon na may hugot, re. Okay, nga naman kuno ginikanan lisod sabton, ha? Hugot pa ka ni, uluag. Sa una, no? Pakatulgon ta, bisag di ta katulgon. Niya karon, pukawon ta, bisag katulgon ta. Sa una, tudluan ta guan, tudluan ta og lakaw, karon kasabaan ta, kay kusog na kunutang mo lakaw. Uy, niya sa una, tudluan ta sulti. Karon, tamparusun ta. Yan, di, sorry na. Taasam na ning hugot ay luag rin eh. Okay. Mano, kiso na nagtaswatang pagkatungatagan o pagtagad. Pinadakin niso sa kababay nga mapatawag lang sa nga silin. Hangtod karon sa pagsuwat ko ning akong kahasol, nagkurog pa ning akong kaunuran sa tumang kahadlok. Usa ka bahad sa akong pagkatawo nga kung mabutyag ang tanan, maingon nga wa na koy naong nga iatubang sa katilingban. Dako kay kauwawan ang mahitabo nako. Sugdon ko lang nga nalambigit kog usa ka lalaki nga may pagkabarumpado. Nakat-on sa ko nga mahigugma kang Nick. O gani dahi gayon nga nag-date me, misangpot sa pagkahunlak sa akong pagkapapay. Ingon ni ini ang nahitabo. Asa man ta, Nick? Let us spend the town, Red. Nick, mamaulit na lang ta. Ipangita na rin ko sa akong mga parents. Oh, misalig ka mo ka na ko. Nga naman kahawa, no? Dawaton ka na kung imong gugma o wap ako masalig ninyo. Uwis kung mo ka na ayaw kahadlo. Wa man ko mahadlok, Nick. Gusto na ko nga mupahuway na. Afterwards na lang. Sige, ala, ikaw ang bahala. Ihata ko kanimo ang langit. Unsa? Unsa ni? Mao ni akong gisaad kanimong langit. Motel kini? Oh, what? Ngano magbutel, ha? Celine? Oh, okay. Bahala ka, Nick. Boy, with garage. Mag-shower na ko, Nick. Bahala ka na. Doon pa lang ka. Ayaw. Mawaw ko. Unsay mawaw? Ikaw. Tana. Okay, una na lang. Okay. Sige. Samtang naliko ko, ingon sa busy kaayo si Nick, murag doon na siya gibuhat-buhat. Gibaliwa ko lang katong tanan. Pagkahuman ako o kaliko, naghigya na mi si Nick. Oh, humana kang kaligo? Nick. Ikaw? Sige, mag-shower sad ko. Parehas nimo. Sige. Paabutin na lang ka. Okay ka ba sa kabugnaw sa aircon? Okay ra. Mag-TV ta? Ayun na lang. Mabalda ta. Sige. Sounds lang. Okay, kana lang. Mas maayo pa na. Gusto unta na ako Unchained Melody. Mura ghost. Og ni atong gabi una, ingon sa nakalimot sad ko sa kalibutan. Wa jud ko masayod og unsa ang mga gibuhat ni Nick. Grabe gid si Nick ka nakaromansa nako, daghan kig style, mura big nag-perform sa usa ka bantawan. Kaadlaw naming nahuman. Okay, Celine, let's go. Yun na. Una ka lang dito sa sakyanan. Ikaw di ay. Kining asikasuhon pa nako ang akong bilog pilang tanan. Taas-taas ba ng oras sa atong na-consume ba? Sige. Una lang ko ha. Okay, sige. Yes. Perfect combination. Apaning tanan nga mga hitabo, sa akong pagkalambigit kang Nick, wagit malilong sa akong inahan. Nasayod lang daan sa tinuod nga pagkataw ni Nick, usa ka taong barumbado, nga kandidato sa pagkatukhang. Hoy! Palayi ka ng tawhana, ha? Palayi ka na. Ma? Nga nung miiknat man ang kilay ni mo, ha? Supak si mong buot ang akong gisulti ni mo. Mga naman. Mangutana ka pag nga, no? Nga ang tanan good, nasayod mag-unsa na si Nick Barumbado, dire? Dili barumbado ang apelyido ni Nick, ma. Nahibaw ko. Pero sa pagkakaroon, maura na ang gitawag na ng tawhana. Nausab na ang apelyido, kaya usa na ka Barumbado ng tawhana. Ma, malisod ang imong ipabuhat na ako. Ug unsa na kalisod, ha, Selena? Selen? Gamitan ang utok ni mo, eh. Ikaw ray babay nga nabuang anang tawhana. Ambot ug unsay nasud anang uni mo. Unsay imong nagustuhan anang tawhana. Una-hunaon ko na ang tanan, ma. Ayaw naghuna-huna, ah.
Kunahon-naon pa na nimo. Karon-karon dayon palay ikanatawhana. Sagbot ka na sa katilingban. Ma, Adunay lalaki nga angay kanimo. Buutan, tarong nga pagkatao. Dili sa maanang Nick. Kasabot ka ba? Ha? Silen! nangita gyud ko og higayon nga kasulti nako si Nick. Aron sultihan sa nako sa tanan bayan sa gisulti sa akong inahan. Ako ning nakita nga nagduwa og billiard. Oh, part, unsa? Naay po pangita ni Mus gawas, Bert. Babay, ayun man. Nay, kanagan ka mo. Uy, si Celine. Unsa? Unsa'y tapuson? Pero man ha? Ni ko ako'y mahimo. Pagbuot ni mama ang tanan. Pagbote. Nick sabta lang gud ko. Unsaon ako pagsabot nimo ha? Unsaon Celine? Mao kini karon nakahatag na ko kahasol, Nick. Kung sa pakon ko kagustuhan sa akong inahan. Untingali ko sa imahita po. Unya, hay may palabihon nimo. Hay may gipalabi nimo ha? Hain Celine. Nick, lisod. Akong inahan mo'y nagsulti na ako. Pero nganong nagsamok-samok ko man na siya natudo ha? Tungod tingali sa nahibawan bahay ni mo, Nick. Barubado mo ba? Ha? Nick, wa ko'y mahimo. Ako na nang inahan. Milk devil yung inhana siya. Ay, nagbalikas sa si Mama, Nick. Di na maklarong balikas. Ginilis na ko. Milk devil. Nick, please. Please lang. Wala ko'y mahimo pa silin. Oh, sukton ko karon ng imong hunahuna. Kinsa man, ako o si mama nimo. I repeat. Kinsa man, ako o si mama nimo. Ang akong inahan, Nick. Siya pinting pito'y sungay. Twe! Mutawag na ko si Nick, di gina ko tubagon. Mutext ni nako, ibaliwa lang nako ang tanan. Sa laktoid, wa na gina ko hatagi og maayong pagtagad si Nick. Gituman ko gid ang kagustuhan sa akong inahan. Ug day gabi ana. Kinsa siya ma? Oh, si Woodrow. Ang lalaki nga angay nimo. Ma, Ang imong tumaro, mo'y lantawa, anak. Mo'y ako sa gilantaw. O guwan na tong Nick ang mahayag mong kaugmaon. Ha? Naa kang Mr. Woodrow. pero ma, di... Na, pagsulti mo. Tanong na, ha? Ready na ang tanan, Celine. Nagkasabot na kami simbamani mo. Bayan sa umabot na ito kasal. No. Yes na ang tanan. Giandam na ang umabot na ito kasal. Pero sir... Ayaw pag-sure na ako. Woodrow na lang. O guman sa ito kasal, makita ni mo ang tanan mong matibuok kalibutan. Itorti ka around the world. Kukuan... Oh, anong mituto ka na ko, ha? Nagduda ka ba sab nga drug lord ko, ha, Celine? Wa man. Business ang ako. Daghan ko mga negosyo sa Davao, Cagayan de Oro, Pagadian, ug uban pa. Mularga po kong balik sa gawas. Doon ako'y asikasuhon, dinalian ka to. Pero inigbalik na akong bagting ng lingganay sa simbahan para sa atong kasal. Og, insured ka na. Og di adlaw nga ako nang usa sa bahay, wadi si mama, og si Woodrow usab bilarga sa gawas. Dunay tawo nga nakikita nako. Ang gabi mo, ma'am. Oy, may gabi isad. Ansay ato? Kuha na di. Mangayo kag pinaskuhan? Dahan pag kumunay mong nauna. Dili mo ko'y. Ay. Okay, muhatag ni mo pinaskuhan ron. Ha? Unsay ikaw ang muhatag? Oo, lagi ma'am. Yan, oo. Uy, unsa man ni, ha? Kuha na, ma'am. CD na, ma'am. Ha? CD? Oo, CD. Oo, rek. Unsa man ning CD, ha? Ay, salida lang na, ma'am. Aron may bawa kag unsa salida na, ma'am. Ha? Ipasalida nako. Oo, ma'am. Salida lang na siya. Diin man ikikan? Mutawag na siya niyo, ma'am, ha? Basta, salida lang, ma'am, ha? Uy, Okay, arin ako, ma'am, ha? O, Merry Christmas, ma'am. Uy, unsa mo ka di mong CD? Aron may bawaan ako. Ipasalida nako. Ug sa dihang ako nagipasalida ang CD nga gihatag kanako sa tao,
Dinhi halos wa ko makaginawa sa kung nakita. Ingon sa nalipong ko, sex video, ako og si Nick. Oh, no. Dili. Dili. No. Di ko makatuon nga ako nakita. Ako kini og si Nick. Dito sa usa ka motel. Animal gid si Nick. Iya nag-videohan nga mong gibuhat dito sa motel. Bantok na busy kayo siya. Mao di ay. Iya kahilas ang tanawon. Dili ko makatuon nga ako nakita. Oh. Oh. Hello? Hello, Celine. Kumusta ka naman, ha? Nakita ba ni mo ang tanan, ha, Celine? Ito kiginugmayo. Ikaw kanahog ako dito sa hotel. Totoo ka ugmayo, Celine. Huyop ka, Nick! Animal ka! Sa ko nakita sa city, murag wa ko mahimutang, ginervyos na ko. Wa na ko masayod sa angay na kong buhaton. Wa na gani ko makatog. Selen. Ay! Ha? Uy, lumasa ka, uy, maigking ka man. Ngano ka? Wa man, wa. Wa ko no. Gipaningot ka man, gani. Alimuot, manggod ma. Si alimuot, ha? Nga may bundak man ang uwan ka ganina. Kuan ma. Ay, Selen. Hala, pangandam. Maglipay ka na. Ha? Nga naman, ma? Tungod kay taliabot na si Sir Woodrow. O giandam na ang inyong kasal. Pero ma... Ang sabay pero. Hawa na'y pero. Kuan manggut ma. Yun na. Ngano ka ba? Ha? Nakabantay ko nimo nga ingon sa wa ka man mahimuta. Ngano man, ha? Selen? Wa lagi ma, wa. Ay, basta pangandam na, ha? Mahimo ka unyang rayna sa panimay ni Mr. Woodrow. Pangandam na. Okay, wa naman gid ko mahimutang. Ako'y nangita og paagi nga ikasulti ko si Nick. Nagkaygayon gid ko nga nakigsulti sa tao nga tinuoray nga barumpado. Oh, unsa na, Celine? Nakita ba ni mo ang tanan, ha? Hayop ka, Nick. Wa kay sama ka na utan. So? Ug unsa may mong gusto, Nick, ha? Unsa man? Sulti! Celine, niya karon sa kong mga kamot ang dagan sa mong kinabuhi. Og mahimo, mahimo nga tungod din maong sidi, gubon kong imong kinabuhi. Kasama ka? Kwarta ba imo tuyo, Nick, ha? Kwarta ba? Sulti lang! Mahimong kwarta, mahimusad nga ikaw, Celine. Unsa? Hain may, kain maayo. Kwarta na lang o ikaw ba? Hain man kayo maayo. Nick, please lang. Ay, nakuk sa muka, please lang. Ayaw lang kamalaka. Kay hangtod karon, wa pasad ko masayo kung si angay na kong buhaton. Kuhaon ko ba ikaw o babagan ko imong kasal? Unsa ang mas pababag, Nick? Mangutan na kag unsaon? Kini, ha? Kining sidi na niyas ko mga kamot. Pinaagi nini. Mahimong dili madayon na imong kasal. Aniya karon sa kong mga kamot ang imong umaabot. Mahimong makita kini sa tanan. Ha? Gusto imong tuyo, ha, Nick? Gusto lang na kong ipailas si mong inahan. O kinsa ko. Kinsa si Nick Barumbado. Basta timan ilang. Nias ko mga kamot ang imong kapalaran. Pinaagi nining sidi. Nick! Mao kini karon akong kakuyaw sa akong pagkatao. Daw sama na lang ko sa gidwa-duwaan ni Nick. Tungod kay siya nagunit sa usa ka makuyaw nga hitabo namong duha. Usa ka sex video. Kang Nick ug ako Unsa man kay may tabo ron? Kaslunon ra ba ko? Unsa may angay na kong buhaton nga mapugnan nako si Nick nga dili mabutyag ang sex video. Kamoy pasultihon, Celine. Good morning, may adlaw sa tanan. Si Bambina, kami pa, kay nagsakay pambot.
O ingon man sa tanan good nga mga staff sa said marketing ang tagbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic. O panyawan liniment oil at press nga paboritong haplas ni Gilly Gilmar. Ni Kuya ni Pipito. Ni Kuya ni Pipito. Kuya ni, kumusta ka diya? Kumusta? Nakalimot na Kuya. O ang Celebrity Beauty Kojic Soap, Celebrity Beauty Soap. Nga maayo kay Nikoan. Sa Rich and Aros. Ang kupon. Si Dong Jade Gory, si Fred Gory, o si Dong Al Gory diya sa Suba Lamber. Kumusta mo tayo? O gingon man ni Verobli sa Sugod Bao, o ni Bebe Robli. O gingon man sa tanang taga-Asturias, Tinsoy Dennis Narcico, GP staff, Chunisi Buanoy Balamban, ni Mary Nori Lopez, Melanie Diaz, Jubert and Girly Narcico, o Konsyal Jove Salatan. Ingon man ni Lando Soldano o ni Inday Soldano. Thank you kayo. Unya si Asa Fulyar Fertilizer po dahil ni Cap Jun Ramos dahil board. Paborito. Fulyar. Fulyar Fertilizer. Oh, Ito sa ako dinalag. sa Mindanao, mga paborito ka dito. Thank you kay sa inyong tanan. Ni Father Orly Ruiz, Dre. Sige, nisig paminaw, ginatutulumanon. Thank you. Father Mario Atinsa, Desnaga. Oy, happy na dahil may mga anak sa Kuan Board sa Danau. Kami si Father Ray Umamalin. Diha umamalin, diha sa Danau. Doon namin salida din na. Composer na siya, no? Katong sa Linog sa Buhol. Sigal, compose. Mag-concert sila, Board. Unya, kami lang tayo, background nila, o back-up bata. Asa to na, Lams? Sa Danau, Buhol. Danau. Ayaw butang yung taon lan. Oy, nga nung butang kami yung taon ni mo. Oy, Lungsod man, Mads. ay, tao, lungsod taon. Yung taon. Lungsod Ayaw. lagi ako, Mads. Ayaw butang yung taon. May Pay City. Oy, nila ba Okay. direktag karang Simana Santa, Bordo? November ko, ano man din eh. Man na. Santa Boy? Ay, Simana Santa, Adlaw, Simanatay. Atlas Minatay. Adlaw, Simanatay. Mana? November Atlas, mga uzak. 2. Nala. Ulat mga tigbak. Ikaw ba, Pads Gilibo? Ikaw ba? Ayaw ba ginanaw eh? Karon duklot ikaw. Si Lynn na to, Cinder. Silen. Talan ng Leon kay... Sige, litag ka-over. Sige. Over man, kay ka ni Torne Ropel. Niya perspective. Muna nga mahumantag ko sa di na mairang sa kadrama. Si Silen, kini doon na nakauyab siya ko sa kabrumbado, kini sinik, kasok pa kayang inahan. Gida siya motel, sa kabantay dito, gibidyuhan, nag-video di ay. Niya karon na yung inahan, may gusto ning ni kay barumbado, doon ay tao nga gustong ipakasal siyang inahan. Usa ka businessman. Karon nilargag balik sa gawas, kay doon ang negosyo, pero nagkasabot kasi magpakasal na sila, nagbalik niya. Karon ni abot doon ay CD nga nadawat kini si Silin pagsalida niya siya man og kadto si Nick nga di sa video 6 video na mo na nga nagkasulti sila si Nick gipahunat siya nga kinsa man ako ba o ang katubang ay mong inahan ba imong tumanon kay pinaagi ining 6 video kining CD gubon kung imong kinabuhi. Mo na karon na nahasol si Silin dun sa may angay ng buhaton. Board, Nakapunga niya. Kana inaana, Board, dili ba pwede ikiha na siya inaana, Board? Inaana? Naamay ka ng mga yuhay cellphone at preso niya, magubay mo cellphone, ibayo ni mo cellphone niya, katong mga suod nga mga kuhan dito, isuod sa computer. O niya, makiha man sila na. Mo nang nakita na kang kuhan, senitor. Wala na ng cellphone. Diha man sa cellphone. Mang nakita na. Munang ang ako bitaw, wa gid ako ipaayo. Ayaw, Dili gid ako ipaayo. Katong duhayaw. Nala sa kuhan. Ingos gilid siya, kita na ko. Bitaw naman ay kuyaw, no? Kaya na ipaayo ni mo. Kuhan na kaya kuhan ba an sana yang High-tech kayo? high-tech na kay bantanan. Unya, may mo magaling ilisan ang imong Kana inana, Board, pwede mo siguro na ikiha, di ba? Or ang problema, sad. Ang pag-prueba ang kuhan sa Di mo ang konsinig na siya mo ikuan. nga lain ang video. Lalisod na pag-prueba sad. Mao May ba? kapait ro ana, Muna nga saan na pagpugong ron Lapad ani. o ana ay. Napatos bambina, basahan niya. Asa na nababasa. Oo, unya. Kano lang sila nga na si Nick na gad lang ka kwarta Nick, ilom na lang dia. Bitaw, No? no? Kay mo na Kalit lang ni ato, ano lang. mo mo goni re kuan para sa ning dakong
pa na eh, no? Isyo. Hitabo. Anong isyo ron? 6 video nga, grabe ra ba nga, diya sa congressional hearing, Oh, anong gawas mga oh. Sa ato pa, kato Oh, board, gapon. buta tayo, sigutan ta karon no, katong atong dako kay isyo na. Oh. Kisa man ang video, ana. Ha? Sila ra purga video. Una may kamera ati pres nga i-on ra nimo. Sila ra mo. O lagi niya, naibaw ang laki Sila. nga muna, ga-video sila. Oo. Oh, ila na, munang kuhan niya. Diya na kuha sa cellphone, no? Oo. Oh. O lagi sa ato pa, sila ran duha mo ga, Sila naibaw ra nga duha. nag-video Eh, sila. Butang stand. Lagi, oo. I-focus daan. Sila ra duha kay bawan ng Naman na, oh. Nagguba ang cellphone, gipaayo. Nakitas gaayo, uy. Dako kay ning kuan. Una-una sa Mo gayo, ba? i-blackmail din dako kay Dako kayo, makauaw pa, no? Kauo pa. Naman Pero na yan ano ba, na, di pasan ba nilang mauwaw? katungang Katrina, sa to, katungang Katrina Halili. Halili. O kang Kuan man to. Hidin ko. Hidin ko. Ano. Kalingawan pa sa kuan, video-video kay. Ang ilat tali nga. Paghuman mo, mahimo Oh, masaya sa mahimog lida, ilang. tanahon. Muna tingali lang. Oh, ito yun. Muna. Oo. May lang Ato muna. pala ato nga tuawa. Yun, ayun. Ayo amaw, ang tali mo tuod ay guban. Sa una, wapa man ko, ano pa ng video-video. Video. Kuan radyo, ako an sa kana i-record. O, i-record. Oh, Oh. da radyo. Record katong radyo. I-record ang mga Tingog. Hangos. Tingog, hangos, hangos. Tingod. Oo. Hanggang Dito sa nasanos. paminaw, di mo Nakasuway sa paminaw. gana, bird. Mo na mo na doon ito. Ito sa kuan. Kamu yoli. Oh, hindi ka boss bay paminahon. Hindi ang paminaon. Oo. Hindi rin siya. Nasa yung mga amiga, paminawan. Nana. Di man pagkadada. Naingos sa siya, bird. Ingos board siya. Nasa iya mga amiga. Paminawar. Paminaw. Paminaw sa. Suwayan sa nila. Mamilasan. Oh, karon na, grabe na kayo ang kuan. Grabe, medyo na lang. Oh, high-tech na kayo. Sige, sa naman ni Silin, ha? Problema, ginaniya, bird. Ako na problema, eh. Kuan na lang, ganun kuan kuan. Amami lang na si Nick. Oh, aman lang. Oo, Para amin di lang. ko Para Ako di na. na lang na niya. Ha? Ipatok. No, para ma. Pero, magwala na nga, mawara man ano, pero, ano lang yung kanang, kuan pa ka din ha, sukul Di, pa ka o di din ba, ha. Di ba? sultian lang yun yan ang lalaki. Sultian na si Woodrow. Oo. Sultian na sa tanan. Nga. Mo ni nahitabo. Mauna, sa Oo, una sir. ka abot na ko, nanay, Oo, lalaki nga nakauna na ko. Correct. Aron. Narani mo og mga Oo. asawa ka. Bitaw, sakto. Nala. Ana, Ana lang Silin, no? Kaya gumahin mo, gamit lang butin. Aylan na Silin. Bitin lang, bitin. Oh, din. Salamat